Mayong adlaw mga binati o minahan kong matalong nun. Welcome to my channel, welcome to Iko TV, ang channel sa Kalambuan sa lungsod sa Matalong. Iko live diri sa Canigao Island, ang paraiso sa lungsod sa Matalong. Kuan daron guys, September 26, 2021. Mao ni atong legacy guys, manguha tag basura every week diri sa atong island. Sa ingani nga paagi guys, makatabang tag isa ginagmay basta alang sa lungsod sa Matalong. Iko live diri sa dapit sa tabang guys. Dito tabang nga mao ni porsyon sa Canigao nga nanis likod nga kuan. Yung mga ligo diri guys, pambiyaan ra ang kuan ang ilang basura. Ato jud i-maintain para kuan magpabilin ang kalimpyo o magmudaghan pa ang turista nga moari sa paraiso sa lungsod sa Matalong. Okay guys, man itong buhaton. Mga tag basura guys para kuan. Kaning ingani guys ba, dapat to guys ma-maintain maunig maka-distract sa mga turista nga kuan moari sa atong diri sa lungsod sa Matalong guys, sa atong paraiso sa lungsod sa Matalong. Okay guys, hangyo lang nako sa maligo diri nga porsyon dapit ni sa tabang guys, diri sa Canigao kay ag mga basura guys pangbiyaan ra ba daplin niya kaning mga bildo bitaw nga panghuon ni butang raskuan peligro sa mga turista nga mosuroy diri guys. Okay, balikon ko, hangyo lang nako sa mga ligo diri nga portion diri ato gayong kanang atong basura ato yung dalhon kay makatabang ta guys sa atong turismo sa lungsod sa Matalong. Ang kinahanglan jud ag mga ligo po mag-maintain po sa kalimpyo kay di ingon nga pataka araglabo kay maunay makahugaw sa paraiso sa lungsod sa Matalong. Welcome to my channel, welcome to Iko TV, ang channel sa turismo diri sa lungsod sa Matalong. Iko live diri sa Canigao Island, ang paraiso sa lungsod sa Matalong. Di kalidad nga serbisyo ang mahatag ko kaninyo Matalong. Ang importante guys nya ato po tayong suportahan ang administrasyong kanunay headed by to our beloved Mayor Eric S. Bahulio nga maopoy naghatag og mga proyekto nga magamit sa mga turista diri sa lungsod sa Matalong. Example guys, inan guys mga botelya guys ang dapat bilhin guys na manginom diri guys pangbilin ra. Okay, dapat makuha na ito guys. Ano nga ni guys ya, mga kuan dapat once again, balikon ko, welcome to my channel, welcome to Iko TV, ang channel sa turismo sa lungsod sa Matalong. Iko live diri sa Canigao Island, ang paraiso sa lungsod sa Matalong. Di kalidad nga serbisyo ang mahatag ko kaninyo Matalong.